Hoy! Patulog-tulog pa ka, patulog-tulog pa ka. May signal dito ay makalagot hindi ba bagay yun kay ning Sandy. Mao ni akong paningkamutan ron nga di ko masakpan ni Grace. Delete combo na lang ko ni Randaan. Ay may signal o saan pagka-delete ani yan na lang maka wifi ko dito. Yes, sagot na si Sandy. Huwag sila kabalo. Si G. Akin ka ngayon. Matin may ugma sa kuan. Iko pa. Sila Jimmy, tama po. Sila busy sila ugma. Di mariwa ko kalimutan na tama gini. Ay, boy, ay. Relax ako dali kadali. Cindy. Agot na dyan ko ang tawanan ba? Naniyar ko sig-chat ani, wak dyan reply bisag isa. Puro wapag gisin. Magkano siya no? Duda gyud ko ba nagid asa gini tawanan ni. Ganira gyud ko buntag sinatang to daghapon na lang wa pa may reply. Nani mayo gibuhatan ni ba di man siya inani unta ba karon ra gini ba nabagwag gyud ko ani niya ba. Ning sosyon dito be. Unsa may tawanan diri? Ang diri man siyang tambal. Ako yung cellphone. May cellphone niya, di mo reply. Ang gulit ang cellphone niya, di mo reply. Hala. Si Cindy magibing. Si Cindy hindi ba? Nga sila yung picture nga duwa. Sweet kayo sila oh. Online siya niya ako chat wag ibasa. Ay! Patulog-tulog pa ka, patulog-tulog pa ka. Sinang bagay? Cellphone ba? Alimungal dayon ka. Unsa man eh? Unsa man na? Kinsa man na? Imong kambal? Kambal nimo ay kung nagkambal na nimo. Ngano na may picture ni Cindy? Ay ko gimoy-moy kisyo, gi-edit ni mo na no? Edit? Oh, tanaw ha? Chat na ko wani mo gi-replyan pero kini kusog kay ka reply oh. Nag-send pa kag picture. Kabaga ni mugnaw no, bagaan ni mugnaw no. Anong matingala ko ngano na may picture? Nganong mao po ning sininaa oh. Kinsa di nag-picture ani si Kwan? Oh, nganong namin picture? Ay ko gikuan na nga gi-edit ni mo na. Ay ko gingna nga kambal nimo. Ay ko Dugay na kasi pasingit na ko ba? Ha? Klaro kayo. Oh, bag nimo. Bag nimo ito. Oh, gani. Oh, ibas lang na mabuak ng battery dira. Oh, nya. Oh. Tanawa. Akong Explain pa ka na mo explain pa ka. Tanawa ha. Tanawa ha. Akong sinin na yellow, napo ko'y bag itom. Basi gi-edit mo na. Karon bang ko nakadto diri edit? Unsay kuan ako nga. Ay ko kuan kani gid. Natulog ra ko diri, nagpahulay ra ko diri. Ay ko gina kuan ni. Ay ko gimuig isyo. Oo, gi-replyan pa nimo gi-heart mo. Ako gisin nimo. Ay ko gimuig isyo. Wala magaling ka kasin gani. Ay ko gimuig isyo, natulog ra ko diri. Bigid, magdugay kag naong gid mo kuan gani. Chat o pila nang gini ang buntak pa niyang nagapon wa ka reply. Nga saya oh, pila ka minutes ra. Magkuan-kuan kong sending nga nanay uyab si Kuan, James. Ay ko kati-kati ka ba? Ay ko kati-kati ka. Sagad naman ka. Kuan ka mo lang pa ni picture. Dari nga naman picture dari. Kabalo ko. Mao lang katingalan ako. Kabalo ko, kati-kati ka nagkuyog mo nga dawa, mong ka-reply. Kuyog. Ay sus tubaga ko. Nagkuyog mo Kuyog lang. lang sending nga wala man. Ay sus ay ko kati-kati ka. Mo nga man ni picture. Mao gani na akong katingalan nga nanay picture. Unsa man ni ka babalagan? Kuan na. Kababalagan inyong gibuhat no. Ay ko kimoy No, mo isyo. kababalagan inyong gibuhat Ako- no.
No. Ikaw kimo-imoy. No. Ate ba? No, pabalagan ninyong gibuhat no. Ika sa lunoy, happy kika. Explain ni daw ko ani daw, explain ni daw ko ani daw. Igo katika ginanig yun. Kimo-imoy isyo. Igo ko katika, basta dapat mga picture na sa mong bag. Oo, tingkay na diha. Kaya, nya adik-adik na yung patulog-tulog dere. Tulog na pawala yung tao. Sige ko Bukan kay katika. Ang mo nagbuhat Kuan-kuan na yung kababalaghan niya ron. Si kababalaghan ay sig pasagad anong baba kay pwede ti ka pakasuhan ang nagkuan ba? So, ginamay picture na kay bilin siya oh, nagkuyog-kuyog mo. Nansen misid Jerry, tanawa. Kabalo man Lakot ko nimo ah. Kabalo man dakang nakay uyan, nya mo kuan pa kani. Okay, Kung sige lang itang pasingit na ko ron, bisag wa ko'y ginabuhat nga malingan mo sino magkasingit. pasingit din lang na may picture nakita. Picture nakita. O magay na sen no, ambot kinsay nagkuy. Kanyang buntag pa ka Siguro imong gikuha akong cellphone, imong gisendan-sendan ang picture. Ay, kung Yaw man mo din kung gibubukaw para. Ay, gugog, explain anong kanin mo. Ay, gugog, explain. Di ba? Ay, May good. gutom na ko ba? Natulog ko, talong ra ko tulog, imo din nang gisendan-sendan. Nga imong gipagunit sa akong kamot. Tanaw ko na inyong convo diri, oh. Oh, napay na ka diri. Magkita taron. Oh. Oh. Kasi nga na magkita nga friends man mo, friends Kita mo. gid mo ron, oh. Pila pa ganiyang buntag pa ni, oh. Tanawa Pila pa kung ka. kita na oh, January 22, 2022. Mali na imong kita na, oh. Kana na sa babaw imong kita na, oh. Nara sa ubos, oh. Sus kato nang nag-meeting mi sa pulot dos ay kugkuan pa na. Kuyo, Ano ka na si Uno? Kuyo, di mo. Paano, pagod ko Katika nimo? ba? Katika. Kaya ba, sige lang kay pangitag bikil na ko ba, kada lihok na lang. Hitag bikil. Unsa ni di ay? Di na lang kun nimo tagag explanation ani. Explanation. Pagod na mismo sendi, ug Ug nag... ako na maginani daw. Makaya nimo. Wala daw. Di tinuod nga nung. Masuko man ko. Nung wala mo ka ni-reply yung... Di ka... di mo ka mo reply sa kuha niya. Gusto ka makareply sa iya ha. Binabi. Ay, do ko. Bila. Ay, do ko. Ay, do ko. Sige. Ay, do Bila ba? Ay, do ko. Sige. Abi na ba? Abi. Ay, ganun ilogan mo ko. Mo na ilogan mo ko. Di mo ka guilty. Guilty ka. Gerti. Ang bida ko. Ay, do ko. Anong kuha man ni mo nga? Kuha man ning cellphone. Ano siya ko ang cellphone? Ano ba kayo? Kuha ning cellphone ba? Ano bitong mo kon Ay, kung logig cellphone. Anong kuha man ni mo? Kuha man ng cellphone. Ubni ko itong babae ni mo. Ubni ko. Ubni ko. Say ubni ko. Pagdali. Say ubni ko. Wa ko kasabutan ng Ay, ubni ko. Ubni ko itong babae Say ni mo. ubni Kaya ko. bakit ang itong babae lagi ni mo ah. Nawaron. Amin ang cellphone kay di man ay muha. Anong ihatag man ko ni? Ang pinabi kay delete combo na ko ng combo na mong sendi. Ako pa ning kuan-kuanon, ako pa ning karon dire kung sa pa yung mga chat ninyo basig naghimo mo kabalaghan dire. Eh, bebe. Nga, be. Diba, i-delete ng combo na mo, be. Ay kung kuan di ba? I-delete man nimo. Ha? Sobra na ka ba? Ulan ko ni mo biyaan, yun kang biyana ka. Yay! Oo, biya. Be. Ihatag ka. Be. Ay, ihatag mo ko ning cellphone. Di ka ihatag eh. Imuha din na. Ay, kung gani. Ako nagpalitan Hindi ni. na ba? Ako nagpalit. Kung nagpalit ani ako tani. Hindi na ba? Ako nagpalit. Kung nagpalit ani ako nagpalit ani. Ang kuwan mo.